Sagudahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, nakamisuot manen ti asawak Manong Nemi nga ni Marlene. Tadimteng at nitibalay kat signal sud na no adan na sa pulak nga trabaho iti nagmalmalim nga panagsapsapul ko. Ngayam nagwingi-wingan. Kasta ka madlatan. Anya iti rason ngamin no apay nga di ka agpaot iti trabaho. Sana nga agpaot. Gabuta. Diyak nga rin agpaot. Kasano nga rod nga makapagtinulong ta, Fidel. Para tinasa, panakaisagana ti, masakbayan di kita nalungan nakta. Sisak mo't lang tagtrabaho. Nagbasit pa trabaho, ta sales lady aklang. Himbaga, nagawat na pa lang ti sales lady, ti kaskanyak, natalun anak ko. Siksi ka mo't lang ta, bakit? Dagit lang, paglaingam. Paglaingam nga niya. Di ba nang ibaga kanya ka, sexy aka? Yan talaga, awit ka sexy ka. Hori talot anak tan. Nga adda niti high school dati inuuna. Siksi ka madlata. Ken siksi ka laeng awanin sa bali. Data ko matpaglaing nga mga sumapol ti pagtrabahawam. Napili kan tumet ngamin. Hanak ang pili ba sa adda? Pati construction. Sarkak pa eh. Makalawas, duwalawas, tunong ka, nagsarda nga kata, balpas ba nito trabaho. Pasensya ka na. High school graduate lang to asawa. Nagpagbata talang nga, high school graduate. Isong arod nga kunak, kadigit anak ta. Uray no high school graduate kami laeng kenit papangyo. Basta tinaskan ka makaradwar kay amin, iti kaulehyo, isong ipasanak yun tagbasa. Ibas-pas nagdamit. Ayun ti problema ita, ti kasapulan. Ngumina, dagiti bagat-gatang, basit matlaing tamay gaman a kwarta. Awan, tapag danagam, marimakan. Adan to ba dilang, adan to. Agsapsapul ak nga rod. Adan to pwede kita, ada trabaho ng handag sapsapul, tawad trabaho tumasadig, siya tukid din, nga siya ka mismo agsapsapul. Pwede nang rabi kami, Manong Nemi, siyempre, yung daw luwak ti ababa kararan. Kaya nayon ko, ngayon to no, madamdama, yung bigat ko ma, kahit adanton trabaho. Sa ako kinindaw, nagyaman kami di taraon, sa ako kinindaw, ti panang medisyon ni Apo Diyos, tapno, balin nga, amang ted ka na kami tikirid, ken pigsami, mga nung kadagiti pagrabingan, ken panagserbi mi iti Diyos. Nagsida kami, Manong Nemi. Iti pakbet nga tarong, puro tarong. Ngim na imas. Nagapon ni tarong. Kaya tamulak Imbag at da malibre nga nateng. Pasensya kayo na puro tarong. Ngim na imas, mang. Ana? Naimas. Gabuta na imas pa ng luto. O mati makita ka kamatis Suka, ti pa ng pakbet ko. Yata, sige. Alam pas yung mga anak ko, Marmaring sumayat tumadlabyak tayo. Basta tinasken. Kaya mo tayo nga agkid daw titulong ni Apo Diyos. Sa ating aramid timadi. Agtalinaed nga nakapakumba ba, nasingpet tayo. At dito aramid timadi, tamo yung timadi nga aramid. Yan. Ngayon pang, maring nusan kang chicks. Kasano ko mag-chicksak? Naglapsat ni mamangyo. Baka chicks ka di mo taong kwarta na. Apa ito, ada kwarta, mag-chicks ka. Ni mamangyo hindi baka dot cuts na kada kita customer na no. Ano ba nagtrabaho ka sales lady? Ay, biyag. Amok tidakes, kadya kahit nga ramiden. Piden, kasta ang piso nga kakasyan natin ni Apo Diyos na nasingbat tayo. Intun ka ano nga rod, itid na rata nga kaasin. Itid na ka na tayo. Bibiyagin na tayo. Ika na tayo ti anges.
So nga rumbay ko na agyaman tayo kayong kuwana. Amin nga adda ka na tayo, amin nga kasapulan tayo, ket agga po amin kang kuwana. Karedi nga rabi manunimi mailiwak iti asawak. Tanabayagan din tinaudi. Anad namanin nasamsamit ko mani ayat, Fidel. No, aday hawat mo ka kwarta. Nisikaw. No, dako trabaho, kadag sweldo kad iyawat ko di kwarta kaya kadi sweldo. Iso nga na irot pera ko mo. Nalawlawat kayang mo ako nanda. Tinasken. Kad mapatalgadaan ti ay na yata. Ngajak tubulos tumalyaw ti sa bali nga babae. Kasta ka kumamit. Kad talaga kami na kasta. Ayaten ka, Fidel. Ayaten kayo. Karagitan nagtang. Iba't pati ko ti pamilya ta. Kasta Ahmed, maling. Kasta Ahmed. Nalpas may napagustuhan tirik nami manunay di malagip ko saan kong inyo ti cellphone ko tamang no biglang agring kat maalok ti turok mi ko na nga mapag-isumat nga agring. Baka chicks deta. Maawag kang ka. Ay, mag-atada pa'y cellphone nga daan. Keypad na cellphone. Imbaga pa sa rin nga danto unlimit. Unling load. Lasong matang makaring ko. Sinda tayo? Ni pare. Sino nga pare? Ni pare Simon. Alam sumbata mo bakal. Good news. Hello pare. Pare, nakadisturbo ak sa amin. Haana, pagpagsuunay. Lipas mi. Na? Nanangan? Haanak nangan. Nanganak itayin, tinapusak palamangan mo sa bali si kawat pare. Ay, hindi. Sensya ka na. Lipas yung kayam kinimisis. Nakatawag ka, tikastoping oras. Bigla kang harap nga nalagi. Apay, nabigla na nalagi. Pare Simon. Di ba kasapsapol ka trabaho? When? Ada may tad mga trabaho? Nagikat ti may saga duwami. Di appliance center. Sikat na panunod ko eh. Kaya't mo? Ang trabaho. Trabaho maganda. Nakatakder nga mga oray ti customer kagatang ka nagiti appliances. Kahit no ada magatangan nalpasin ti salitaan. Agirwar, agikarga. Agi-deliver. Wano saan kita no isudat mang pick up agikarga. Agirwar. No hamo kabelan di appliances nga siksika ada mata mabaling ka matutulungan. Kasi yung sweldo. Minimum ti sweldo. May samit nga aldaw ti day off. Ti may isang alawas. Sikat makamong magpilit no anang day off mo. Huwag lang Domingo ket ado di kiti customer ti Domingo. Sabado mabalin. Sige. Ito na panurugi. Umay kanto bigada na. Anong digil may sagana? Siyempre, barangay clearance. Police clearance. Dati lang. Awan ti application letter na. Awanan. Biodata. Interview na kalanto mo tinibus Basta dalagit ID mo. Ada ID. Anong arat para? Anong dagasan nagtungurot ng bigat? Muna kang tupay lang mapamangamit barangay clearance kin police clearance mo Kalpasan na, maisik remote gata before lunch. Baka alas 10, ada kanto sa dyan. Sige. Nagyaman na pare Simon. Okay lang. Basta kasto yan. Nuan yaman ti may ibilin kang ka.
Iso taramidam. Kaya wala niya kuma. Dadyalan. Agbagkat, agiruar, agkarga, kadagiti appliances. No, anya ti kursunada ti customer, isot inkaalan ng bodega, madamat na pang testing, into no malpasan testing, no TV ko makaspagarigan, testing mo no, okay man lang. Alpasan na ikasublim to di kartunan, and then, magkatamton nga, iruar, ganun. Alis to mo tilagay. Alis to mo lang wari. Basta no anya ti bagak. Anya ti baga ni Nancy. Sino ta Nancy? Isot kahira. Siya matakit ag-supervise. Tumulong agbagat no hanga hamo kabay lang. Manutay nga ro de? Wala, taluta lang. Ay kapat ani boss. Yakin ko hangin mamanungad da. Kalad no resta nga pa nagsusweldo no umay na alan di collection na yun naglakwan mapanay bangko kasi. Sige pare, thank you ha. Oh pare, thank you. Basta laglagi po ko na. Ha? Laglagi pa mo. Agkakadwata yo, agtitindulong tayo. Kahit siyempre manong naimi naragsakan ba't ti asawak ng naruna ito no talaga nga makastrega ko. Kabigatan na nga rin manong naimi alistuak na pa nag-secure kahit siyempre iliadda na iti kasapulan nga requirements na panakon iti appliance center kapag trabahuan ni Pare Simon. Tawag ko iso na. Daakon pare, may mabadlang sa batang katarwar. Pare, tumanon ka. Sumar ka. Kaya ni Nancy, Ma'am Nancy ko na. Hi, good morning po. Good morning, ma'am. Suti ko na. Ha, Simon? Wen, kumpare ka na to. Mapagtalkak na to. Sige, dito pa naka-opisina ni boss. Ano na ka ni boss? Kita mo ano, hindi ay kuwanan. Boss Delio. Sige, sobrang ka. Nagtugtuga ka siyempre. Amen. Good morning, sir. Sir, saktay kumpadre ni Pare Simon. Inyawat ko keng kuha naman nung name hindi kita requirements. Fidel. Uwen boss. Fidel. Ano di kita trabaho nga napadasa mo? Napadasak sa amin nan, sir. Trabaho ti high school graduate lang. Ang ronana ti construction ng mamanumit. Alis to lang taramidam nito eh. Luan niya't may biling ka, isutong palan. Adamat ni Simon, sumat iska ni Nancy. Luan niya't ibilin da, isutong palan. Ha? Huwan sir, isuot ko na ni Pare Simon. Luan niya't ibilin isutong palan ko na da. May salayang nga daw ti day off ti makalawas. Anat pilim nga day off. Sabado ko sir. Huwag lang ti Domingo, akit at customer ti Domingo. Huwag sir. Minimum ti sweldo. Mabalimad ag sweldo ka weekly. Uno saan kit kinsenas katapusan. Anak kayat mo pa nagsweldo. Weekly ko sir. Sige. Dadat may itad kang weekly. Ti Friday ko man, may itad. Friday. Kaya masapag na ti first day mo, akit Domingo. Isumat na talaga ti first day, sir. Domingo. Inagtulat kwan. Dumagas na dumiklawit, itasimbaan. Sakbay ti oras ti pasisirek. Kawin na. Nagkaliblipatan nga po, Diyos ka na. Tangal daw kita. Kaya magtrabaho tayo, dumating ti customer ka na tangal daw. Kano pa nang rugig, sir? Oy, mangrugig itan. Ibilan ko natin nga mo ng aldaw mo. Nagkaman sir. Okay nga rod. Basta anyaman tibilin da Simon kini Nancy, isot itong palan.
Karili nga aldaw manunemi nagadut customer. Ket kaslasan ko nga ang angalan iti bannog iti agkarga kadag iti appliances sa konto luktan, testing, sa konto isublin, iti karton na sa konto iruar nga mapan na ikarga kadag iti lugan iti gumatan. Makalawas manumnemi ket gaputa, makalawas iti kunak panagsweldo, day off ko ti Sabado, ended ni Nancy di sweldo. Very good. Okay, matlang ti panagtrabaho ma'am. Basta ano niya ti bili mi ka kini Simon. Bastong paler. That's good. Sige ma'am. Ako kat kastawan ni ragsak ko nag-aawid manong. Hinted ko muna kining bakit ko di Merlin iti damo ka sweldo. Ay, di kahit nga asawan. Ti sweldo ka sales lady di tiyandaan paglakwan iti lupot sa sweldong bet nga agyan iti appliance center kita damat na inayon siyempre pakalaganan kaya man tayo kinabot Diyos bareng nung agpautak sa diya agbaut ka nung nasyad ka wen anak pulo sa reklamo oray no medyo mabanukak-nukak damat tayo kitikundawang nagtatak direct lang tatawa met customer. Pampamahik agad medyo irap-rapin ko no kung punas-punasan giti display. Tahon janitor ya. Ket tsaka mo dano ka nasaban sa ngagdalos. Yung noon ubrat pagpalpalabasak ti oras medyo punas-punasak ti. Pinagsanay ka. No pagtipunan ti sweldo ta, itang alawas. Ang umanay kadatay kasapulan di anak ta. Ket mabali mo ti mapan umutang. Tadamat ipustatan nga sweldo ta nga dua. Adda makabulan kon manumnemi edita adda madmadlaw ko. Bueno, atap ko lang. Ito na minsan ngal daw manunemi talo nga item ti ginatang ti may sa customer. Niruhar ko na. Dawatin dari di resibo man. Ay, mabiglayan. Ma'am, tayo nakalaan. Kada jay kini Ma'am Nancy. Idintanan manunemi magmagnak na rumrumwar. May saban ka item ti dad nga resibo. Ket dua, talong item. Idayamat ko ti customer. Di namat kinikita. Amo na agad adami ni Jaya. Apa ti na rin resibuan ti dua nga item. Ket binayaran naman amin. Apa nga ta? Kinun ko na nagbaling nga burubur siya kanyak ti amin. Naira naman nun nga awan ni Nancy at dabiit na panan na. Kada ta customer manong nami ket ni met parisimo na ket papasyar met lata tag supervise nga. Idi manong nami ta agsapul siyempre di customer iti resibo ket dua manong nami nga item. Siya ako na, tamukmat nga pilapan. E di sumangpet manong name ni Nancy. Ay, ano na? Agsapol ti resibo ma'am, kitawang kawat. Happy ka din nakiuray. Kana nga di dyan nga item. Imbaga ka. Ngayon, may samat manen manong name rinisibuan na. Sinalusod ko Ano apa? Uy, sa amon nga dildil lawin. Basta yung kita datang resibo.
Kaya no sa pulon ng tungar tamay sa ma'am. Kapaunay ka. Basta. Sino yung malita? Lalaki, babae? Nagtungpalak met manong name kat di customer hanamat man kinita. Numay sa lang nga item tinarisibuan manong name kat duat binayadan. Hindi tinayaban nak ni Paris Simon. Pare, manong nga bulan nun? May katlo nga bulan yun pare. Kat adot na sweldo mo na. Minimum. Makanto pare. Ito nung pa nagsusweldoan. Asakbay nga gawid ka. Baka malipatang. Umasadig kanto kanya. Kadi masadig ka kapag isuma nung naming nga may katlo ka bulan ko. Pare, naalak ti sweldo ko. Tedinansin. Kaya baga mo iray nga tumagasak pagunyang ka. Ang kulta ka din nga gawid. Pare. Baudo di ka mo kininansi. Makatoy tayo baga. Manot na soldo. Baga ka manong makalawas na ita. Uwan. Kada ito may katlong alawas kada ito yung bulan. Numano na ita. Isumat tibi bilang itad ko ka. Bali nag times 2. Ti sweldo mita. Abay pare. Kaya bonus mo kanya. Makababi mo. Siyak kumat mangtid ta. Sikat na nga lakanyak nga nagtrabaho. Apay sikat mangtid ko. Hindi ko mapalang first month mo na mangtid at bonus mo. Naliplipatak mo. Isong naglagay mo ito na. Basta katapusan, numanot sweldo mo ti makalawas, iso ti panakabonus mo. Pare, apay sikat mangtid ti bonus. Hamon nga do nga sa lutsud. Awadam ka din. Di mo nga ti kwarta, ti grasya. Pare, siyak ti tao nga kwa. Diya kaya't nga usaran mo, no awaten ti nanaroon no kwarta, ti magsaritaan. Nga diya kamot nagapon. Nagkabungard ka niya. Nagloko ka. Kadapin ka na. Kasi ka nga rudan. Nagkapso ti pick up mo na pare. Kung wala namawatan na. Aging ka manong name nga simiplot nga dagos kanyak. Dito saan nga panakaya resibo dagiti do mga items. Siyempre, no, saan nga marisibuan? Saan nga maikabil dito ang kwarta? Idya ka ha? Tunggal agad check ni Boss Delio. Diya resibo, ti pagkitkitan na. Pagkatapos di maitid nga kwarta kang kuhana. Papanang nga ron di kita duma. So nga talaga ito nga. At kupit di kita dua. Dan sabi na libid nga relasyon di kita dua. Pare, awatem mo no saan? Sorry pare. Tsakit nga awatem. Siga man pala ti tao nga. Ano or tirantam? Nangaranta ako lang pare. Tila babawi ka ng halaking kay. Kapag ko magbabawi ka. At nakadiliway ko. Tungtong palak ba't aming ibilin nyo O renaskin ko mga marisibuan. Sana kagunoon Tado na kiti items nga saan nga marisibuan. Kahit mga rod nga siyak na nangalakan ka, kat siyak mo't lang timang ikat ka.
Nadalatakin ka, pare. Umuna-unay, diyak kayat ti aglakam ti sangko nga nagbanugan. Nangarunan no, kinukusit nagkapwan. I'm sorry, pare Simon. Sige, guide ka nga ron. Kahit saan ka ito nagsubsubli into numay nga Domingo. Diba, day of Munibigat. Sumrik ako man Domingo. When? Ngayon saan ka ito nagsubsubli? Dimtengag dito'y balay nga nangyawat iti sweldo kini Marlene nga asawak manong naming nga saan na ka naragsak. Abay saan ka naragsak? Kasi siyempre, nagsweldo ka. Maka-score ka ng rabi. Kito rin man pa no. Sa anak nga na umisam, maka-score man lata. Abay, nakweb. Sa may pilipilit lata isang kang katawam. O manin trabaho. Hana? Talo lang ang bulan na uman trabaho mo? Taapay. Siya ka mismo nagikat. Inlawlawag ko manong name iti asawa ti amin. Kahit mo sawan, di mo inawat, siya kinawat. Gabot apat check, gaday dyan nga itid na kat pasuksuk kanya. Tapno saan nakagipulpulong ti mading aramid. Nagipukpukid na. Imagine, talong item. Diyan lang may sa ti marisibuan. Diyan dua. Diyos ko, papanan na. Isumod lagayang gusto mo ti alstong asenso ni Pari Simon. Nakataktakal pa di balay da? Huwag nga ron. Takal pa kat atap ko na-chicks na pa idayay kahera. Siyempre, no awan nalimad nga singsingid ka relasyon da, saan da nga makapag-aramid ti kasya. Baka na di kwarta nga ikup-kupid na kita, mapad na pa pag-date. Ang mo kadlayangan niya. No manugutak, adala ta trabaho. Ken, makibingayak pa At umanugot akit ay masapol na parehas ti bigay ko na ka. Eksakto ng katlo. Diba? Kit manungat at may kupid at may sakambula. Takala. Hangar madlaw ni boss. Dati aking kukwa. Diyak mo madlaw na uno saan. Busy mat kami ni. Adot business na Adot sanga. Adot branches. Noon niya na maitay na kit, ibasar na tayo yung resibo na kit. Di na mapanunot, pasari at dari kitit hadda resibo. Di kita mangirot ngamin customer. Api nga sa handag. No, adda ngamin talong nga ginatang nan. Kit may message na itad kang kuha nga resibo, ti amuna na da amin jayan. Sweetig da niya. Una. Sa nung araw din, no paayaban na ka. Yaking kukwa, di pwesto. Tapno niya. Kasalutsudan na apay nga nagikat ka. Apay agikat ka. Makamod na. Noon to di bagbagadan. Rason kang kapuna. Nung arot patbadagsan na ka ni Pari Simon, kontra ka na yaking kukwa di pwesto. So nga rod, bahanad tan, noon yan to di bagbagadan tan, basta jak kayat. Diyan may rusok teramidan da. Kahit kulangin na akong trabaho na. Ngayon tagtrabaho. Nga saan nga umawat at saan nga hangko nagbambanugan. Sabado, manong nemi rimuarak tapno mapanak agsapul iti sa baling nga trabaho. Ore pwede Domingo manong, rimuarak pa Kaskas dila tamang. No vacancy. Nagsursurak sakit, nagpa-vulcanize, nagganag di talyer kung nakpagindi Ore, para vulcanize laeng mo, no, para
para iyawat ka dagiti ramyentas, dagiti mekaniko. Inigring manong name iti cellphone ko, itira malam ti Domingo. Saan nga nakapunbo? Sinong bata? Hello? Fidel? Yes, sir. Sino nakadala sir? Fidelio. Boss. Kaya mo? Nagsabsabol di trabaho. Abi kami nga nagikat ka. Namin ti ko nata, sir. Maudi na ito ikaw na. Panagsweldo. Anak to, susublim. Sumapol ka kasukat ko. Kunam ka, no? At sa mo kayat ito, ababat sweldo kasi ay. Karanta ako marud nga increase na tanadlaw ko nga talaga nga nagagat ka. Ang hindi mo batin kinayat. Itag sapsapol ka man ng trabaho. Ko, sir. Ang nangaminti ka po na no, apay nga. Bigla latang nga nagikat ka. Imbay ka nag-aplikar. In-entertain ka. Pinastrek ka. Kalbasan na, di ka mala nagpakada kanyak na di mo kayat. Nimatlatan si mo, tinagpakadaam. Gapot tayo isong harti na nga kumater kanyak, sir. Katsyak. Awan paset ko, pa nakastrek mong trabaho. Sorry, sir. Sorry, sir. Mabaling ka ding umay ka dito pisina. Taabay, sir. Basta umay ka. Mabaling ka disang nga kwa. Saan nga dita? Diyak kami nga makayat nga makita dakda Simon ken ni Nancy. Okay. Oray na karad. Agdinanon tayo tibagak nga luwan. Napanak nga root manong name bahalad tan. Kaguranak man huno ana timarik na kanyak ni Paris Simon nakas pagkarikan ta. Ibagak. Ibagak tamin, ibagak paliiw ko. Ibagak no anya dagiti napaspasama. Bakit nawan ka, awanan ka ti utang nga baganaken baka ko nanto ni Paris Simon. Tiyak mo nga kayat manong name nga. Agbaling nga siyak at may nga dakos. Tako nakaroon. Narigat ti trabaho. Awan adal ko. Ngayon diyak kayat nga. Pakanak ti anak ko, ti pamilya. Itinagkaputi sa angan na siya. Iti may isang restaurant, manong name itinagdinanon ng Miki ni Boss Delio. Babayag kayo, sir? Ampay unay. Naka-order ako. Supekit detan ni. Ala, sir? Gastos kayo pa. Kabayatan nagsasalita ta. Masawala da sang sangunta. Kaya restaurant nga ortiyan tayo. Mabalingkat nga rin mo sumrek ta nga saan nga order. Kabayatan nga agbanmiranda kami manong mabalingkat nga mamunti rason. Wapay nga. Nagikat ka. Diyak kami may rusok ti mapaspasamak. Kinapod nun na. Sir, may katlo nga bulan ko hanggang di. May katlo bulan mo. Ada yung jaya kanyak ni Paris Simon. Yung jaya na ka. Tisweldok ti makalawas. Dublyan na. Itad na kanyak. Nga bonus na ka. Bonus ko ka no. Mayat man tas isunat mang dead kang ka di bonus. Ikaw mo kumakanyak saan ka di? Kunana sir, hindi ko mapalaw mo na nga bulan ko nga nang tedak ti bonus. Nang ted isunat ti bonus kanya. Kunana, manipot ka dito nga bulan, sumarsaro nga bulan kasi dito mapasama. Madidramag ko kang kuhan no apay. Kaya nagapon dito ng itad na kanya.
Nagkapo ako nakingkuha na. Apay ko napitas ka rin trabaho mo na. Okay. Kung magkayang problema. Ikan nakapay ti bonus. Yung mamuyo ka ti sir nagapantitid na kanya ka bonus. Hanga bonus di ay. Pasuksok. Tapno aguli makaklata. Sabsabali kami tinulog talak kadakwada sir. Agkupkupit da. Doyo ka naman sir? Tikaado nga panunutik. Tikaado nga. Mum. No, mapangko alahin sa jay tinaglakwan. Ibasar ko di resibo. Kompleto men. Niyam no inventory kayo sir. Numaangit inventory. Baka madlaw yo. Nga doon kita ay missing item. Ngawan ni resibo. Ano tiket mo sa Nadlaw ko idita. Nagsapol di customer resibo. Nabang ko imbaga akin ni Nancy. Rinisibon naman. Intad na kanyak. Tatno mapang itad kaya customer. Hindi kita resibo. May samot nga item tinaresibuan. Dito talong item ginatang di customer. Na dyan, nang rugit panagatap ko. Yung intad ko Intad ko kada di customer, di resibo, di naman kinikita. Nga may sala nga item di na resibuan. Di kat awan ti reklamo. Halak pa lang ang gununi. Aging ka nga, naira na ada na panan, biit ni Nancy. Kadadag sapul ti resibo. Nakibiyangak. Kapag isumat nga naduktalan na. Uy, kamoy biyangan na ako. Siyakon. May sama rin. Tirisibuan na. Talo amin, ma'am ko na ka. Itad mo latan. Intad ko latan manin. Man nga nagreklamo di customer. Tadi namat kitain di resibo. No, may minsan damat lang halagi di customer. Nabayakin ko kupitan dak no kasta. Sumad lang kang ingin at arwatin lagi dito. Kaya pasyarin niyo ti balay da siguro sir. Madilaw yun. Kasi la trabaho da. Agaman na ka. Fidel. No, awan tikas ken ka. Baka nagtultuloy ko matikas to yung mas pasama. Namnamak nagtaltalay kalatang kadakwada. Gusto ko nam, mudumteng ti palag-inventory. No, di mo ammo, di mo malagip, ken pati di inventory siguro, ken tas kusitan da, o nasitikan da. Kadugaya man tinapukaw kanyak, kada dyan nga branch. Loko to eh. Sir, mag-imbestigar. Ket no mapanignikan, ikatek di kiti doa. Kagurat ak lagi di sir. Kaguratan ka. Ngam tinasken kiniramin mo ti gusto. Agyaman ak ka Fidel. May salayk ti pakpakaasikin ka. Tuno tawagan ka, kadibagak nag-report ka. Ag-report ka kuma. Kasapulak ti kasken ka. Napudno iti trabaho na. Si kanton ti sumukat, iti pwesto ni Simon. Supervisor. Kad mo ada maalam, nga kasukat mo, nga kaduam, nga agirwar, nagisagana ka dagiti magatang items. Ore mga lakat idua. Ni Mrs. mo gayam. Ano trabaho na?
Sales li hindi ti paggatangan ti lupot di tiyandaan, sir. Bawalang maayaman. Kayat na. Nung manong sweldo ng jay, times to work. Tamo, ngano kasan kinapudnom, kastamit ti kinapudno ti asawa. Mabaling ka di nga rod, sir, nga duwa kang nga asawa. Uwain, sut mga sukat kininansi. Amo na nga tamat kwenta. Sabay adamot calculator. Nuda kayo, kini, bakit mo, iti alak, nga mga sikaso data nga branch, the appliance center ko, awan pulos pa nagduwa-duwa. Sigurado. Awan sinisutik, awan kupit. Hagyaman sir. Maragsakan to lagi dito asawag no. Maamuan na ti amin. Kinaguranak man manong name ni Simon ngim awan tinaramid ko. Ta iti kabigatan na manong name siguro inikatan ni Mr. Delio Isuda. Pero di ka po no apeng at imawag kanyak manon na imikit pinagsawsawan. O nang katiutang ngayon, baka na akin. Hindi ba natin kahit mo kuma? Ikang kamat di bonus mo. At tamat pa nakabagim. Are, ulitek, gay baga. Diyak kahit nga iserbi ti pamilya, tinagkapot sa nga na siya. Kas kalasanto, agin santo. Para makita tulay nga. Nagpaot ka itiret ang trabaho. Agpaot kami nga gasawa, kabut agbaling kam to napod mo. Awan utang nga baga na kang pinastrek ka tagtrabaho, hindi ka katrabaho, kasakit inaramid mo. Nagtrabaho kam nga rod nga gasawa, iti dahit ang appliance center, marong naimigat, nagbalin kami nga napod mo. Ultimong sentabo, manong naimi, may resibuan, may psarek iti kaka. Siyempre, nadlaw manunemi ni Boss Delio nga adu nga amang ti sales ti kadalawas ken kada bulan. Irida kamin. Iti na nga kaso nga nagbaringan ng manage, iti da ita nga appliance center ni Boss Delio. Dito'y kami nga nagtalin ni Ed manunemi kat siyempre duwa kang nga kasawa, susweldo, nakananama, tinaranya ka masakbayan, di talungan nakmi, awanin ti problema. Di makil pa iti balay min manong. Nga nagkapo iti napudno nga pa nagtrabaho mi iti asawa. Haging ka, ananemi, nga nagsasarno, nga nagturpus, dagiti anak mi iti kolehiyo. Nga ti agdama, ananemi, kat adan bukod da nga pamilya. Adda pa yan na. Jalaburdek, ananemi, iti kadwami iti family house mo. Agraman mo ti manugang mi, ken ti talong nga buko mi iti burdek nga anak. Kinabudno naman nun nemi. In-promote nak ni Boss Delio. Nasala nga jay may isa nga branch iti pinagbalin nak nga supervisor. Amin pa yan nga branch manong nemi iti negosyo ng appliance center. Siya akong tinagbalin nga overall supervisor. Agsipod nga rod, nagbalin kami nga asawa, anapudno, iti trabaho mi. Napudno, iti trabaho mi. Napudno ken kuana. Gabuta kang kanawin mi, nga ibagbaga. Nga nagbaling ka nga napudno, pakakitaan, nga agbaling kamit nga napudno, nga anak ti Diyos, agtungtungpal ken kuana. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, kailaing mo nga ng urnos, kalpasan na, ngayon nakinsen ken ka dito taliya na kintilaing mo nga nang ibasa. Agyaman naklaunay ket sapay kumatadamat na ibatik nga adal liliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program ano. God bless. Tuwing agyaman nga pagayam mo, Fidel.